Anaa pa sa ospital ang lalaking giingong nakaingon sa dakong sunog sa barangay Kubacob sa Mandawi City ni atong Domingo sa kadlaw. Arestado siya sa mga otoridad. Ang update sa maong balita sa report ni Nico Sereno. Pabilin pang anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang 54 anyos nga lalaking gikustudiya human sa dakong sunog sa Kubacob, Mandawi. Nakaangkon siya og mga paso-paso labi na sa buko-buko. Gikatahong nagbuo gasolina ang maong lalaki dayon miduslit niini. Ang hinungdan gingong problema sa gugma. Tungod sa nahitabo, 19 kabalay tanan ang naugdaw. Naapa siya sa burn unit sa Vicente Soto. Second degree burn ang iyahang na kuha niya nga panok sa pagtunog. Arestado ang maong lalaki nga gipabantayan karon og pulis. Karong Lunes, January 5, 2026, gikatakdang pasakaan og kaso ang suspitsado. Naanapay nakuhaan na ang statement nga ang arresting officer o ang witness, tanod and councilor, barangay councilor of barangay Kubacob. Mo'y nagkuhaan na itong seat o ready na tagpon. Actually, ang itong papers. Nico Sereno, Balitang Bisdak.